Mga igsoon, mga anak sa Dios. Kinsa sa inyo dinhi ang gahi og ulo. At a certain point siguro sa kinabuhi nato natay ira nga gahig ulo ira. At a certain point nagyud tay mga napili siguro nga atong gusto, bisan pa kini nga atong gusto, dili mo ang gusto sa mga tao nga mo'y atong gustohon. Apan nagtuman jud ta sa atong gusto. Gahi og ulo. Dirita sa atong pamalandong karon. Una nahitabo kining pagsangyaw ni Hesus mahitungod sa mga sambingay, mga 7 kagatos ka tuig ang nilabay, si propeta Isaías gipahibalo na ang paghukom sa Dios sa nasod tungod sa pagkawalay pagtuo niini. Kini tungod kay sila nakadungog apan wala makasabot. Imbis mangutana, sila nagbagotbot. Ang pagwali sa mga propeta ni adtong panahona nakapahimo lamang nga tig-a sa ilang pagsukol sa Dios. Mga gahig ulo nga bisan pa anaa sa ilaha ang sanktuaryo sa Dios, anaa sa ilaha ang mga kaparian, naasad sa ilaha ang mga presensya sa mga propeta, ug anaa sa ilaha ang mga kasulatan. Mas gipili nila nga suklan ang Dios. Gahig ulo. Then sa panahon ni Hesus, ang mga tao naminaw kaniya sa iyang mga pulong, nakakita sa iyang mga gibuhat nga mga milagro. Apan bisan pa ni ana nagihapon nag-akusar kaniya nga kauban daw siya ni Satanas o nisalikway gayud kaniya. Ang uban niadtong mga tawhana nagmatig-a, nagmagahi pod sa ilang pagkawalay pagtuo. Diya sa atong ebanghelyo karon si Jesus naghisgot og mga sambingay. Ang sambingay usa ka sugilanon nga naggikan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Kay ang sambingay gibase sa mga panghitabo sa kinabuhi o kasinatian sa tao. Mao ni ang paagi sa Ginoo nga masabtan sa tao ang mga butang nga langitnon. Pinaagi sa mga istorya nga makarelate sila sa ilang kinabuhi. Unsay makutlo gyud di ay nato sa mga sambingay ni Kristo. Unang punto, ang mga sambingay maghatag nato og mga bag-ong panglantaw sa kinabuhi. Ang mga sambingay ni Hesus dili lang pang-istorya-istorya, kini mga himan sa Dios aron ablihan ang atong pananaw. Giingon ni Hesus sa iyang mga tigpaminaw karon, though seeing they do not see, though hearing they do not hear or understand. Matthew 13:13. Bisan pa nga sila nakakita, wala sila makakita. Ug bisan pa nga sila nakadungog, wala sila makadungog ni makasabot. Usahay kita pod sigig tan-aw pero daw walay nakit-an. Sigig paminaw sa misa pero walay nasabtan. Ang sambingay murag suga sa kangit-ngit. Mga pulong nga makapadasig nato nga tan-awon ang kinabuhi sa kahayag sa grasya sa Ginoo. Pananglitan. Ang sambingay sa Good Samaritan nagtudlo nga bisan kinsa mahimong imong silingan. Ang sambingay sa prodigal son nagpahinumdom nga bisan pa kita makasasala ang amahan, andam nga mupasaylo kanato. Sa tinuod lang, kung magtanaw lang ta sa kinabuhi gamit ang mga mata o kaugalingon nato nga mga panabot, daghan kay tag mga pangutana o mga mahimong litaniya sa mga reklamo. Apan kung gamito nato ang mata sa pagtuo pinaagi sa sambingay, makita nato ang kahulugan sa atong mga kasinatian. Pinaagi sa sambingay, ginausab sa Ginoo ang atong pananaw. Ang ordinaryo mahimong balaan. Ang kasakit nga atong nasinati nagtangag di ay og daghang grasya ug panabang. Busa, mga anak sa Dios, pangayua sa Ginoo nga hatagan ta og mata nga makakita
ug dunggan nga makadungog. Kay basin karon ang Ginoo nagsulti na nato pinaagi sa mga tawo nga atong kauban, sa mga kalisdanan nga atong giatubang, o sa kalinaw ba nga atong nabati. Sambingay kani sa Dios para nato. Ang mga sambingay maghatag nato og mga bag-ong panglantaw sa kinabuhi. Ikaduhang punto, ang mga sambingay magtudlo nato sa pagsalig sa Dios ug sa iyang mga paagi. Diha sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mismo nagkanayon, "The knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them." Matthew 13:11. Sa binisaya pa, ang kahibalo sa mga tinago sa gingharian sa langit gihatag kaninyo, apan wala gihatag kanila. Dili kini tungod kay pinalabi ang uban, apan tungod kay ang mga tinun-an andam, maminaw ug masayod. Pinaagi sa sambingay gitudluan sila nga mutuo bisan pa wala nila masabti ang tanan. Dili nila kinahanglan nga mahibaluan ang tanan nga mga detalye. Ilang gisaligan ang Ginoo nga kini makapadangat kanila sa kamatuoran. Sa atong kinabuhi, naturalmente, daghan og mga buta nga dili nato masabtan. Nganong nagsakit ko? Nganong nga napakyas ko? Nganong nga murag ang dautan maoy patigbabaw? Nganong ang mga nagtinarong murag mao naman hinuoy nagantos? Daghang pangutana sa kinabuhi. Pero pinaagi sa mga sambingay, gitudluan ta sa Ginoo sa pagtan-aw sa iyang paagi nga lahi sa paagi sa kalibutan. Ang paagi sa Dios mao ang pagpasaylo, ang pagpailob, ang gugma bisan sa kalisod, ug daghang dili maayong kahintang. Pananglitan, ang sambingay sa liso sa mustasa. Usahay ang pagtuo, murag gamay ra, murag walay epekto. Pero kung atimanon, muhimo kini og kahoy nga mahimong puy-anan sa daghang langgam. Ang Ginoo nagpakita nga ang kagamay kung itugyan sa Dios mahimong dako nga milagro. Busa bisan pa sa mga panghitabo nga dili nato masabtan. Sama ni Maria, angay gyud ay buhaton nato ang iyang gisulti. "Let it be done to me according to your word." Luke 1:38. Mahitabo unta kanako sumala sa imong pulong. Ang mga sambingay nagtudlo nato sa pagsalig sa Dios ug sa iyang mga paagi. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang sambingay ni Jesus dili lang mga istoryang pangbata. Kini mga paagi sa Dios aron makigsulti sa mga tawo nga andam, maminaw. Ang pinakanindot nga ebanghelyo dili lamang ang mabasa sa Biblia. Ang pinakanindot nga ebanghelyo mao ang imong kaugalingong kasinatian sa Dios ug pagkapamunga sa maayong balita diha sa imong kinabuhi. Pinaagi ni ana atong magamit ang atong mga kaugalingong kasinatian aron ipadayag usab giunsa kita pagkabig sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.